Super nice. Lamit yung cake ko. Super. Yema cake. Sama ni. Mo man akong gi. Mo ni akong giluto na tempura shrimps. Tempura shrimps. Oh. Oh, daghan kay siya og flavor sa among kimbap, guys. Fruit salad. Dami ang cake, dami ang cake. We have ham and maha blanca. Mora na. Excuse me. Kaon na, mama. Malis. Kabaw. Ha? Kanton man niyo tilawin ito yo. Kanton ni, tilawin. Christmas. So, mga unta guys. Pamunta kayo. Korean magkano style. Mama ko ibutang ko. Cellphone. Ano ko na karot. So nagagubot karon kay pangaon na. Nagubot na mi kinahaon. Tulog na mamay. Dili man ta. Dili man bal. Ano yung nagluto ako? Di ba kita niyo yung tingkat o ulan? Bago ko na,
Dekada lagi na. Kita, kung bilang papada one, slide. Dili na kayo ako mag-ingan eh. Uy, tara o! Buyot! Uy, buka kayo ganyan kayo. Katawa, di ko ganyan ako. Dahil mga bayan na picture sa ano ka. Picture sila ba? Sorry, gusto na rin. Uy, Neko! Mga lalaki. Alam mo, mga tagong ba? Ano tayo? Okay, dito ka. Alam mo, bayan na ka. Alam mo, ay, ito na. Alam mo, mga bata doon ba? Mas biribot ako tanong sa inyo kung lalaki ko. Ay, siya nagawa ko. Pangit, hindi ko yung tatapos. Pahay na tayo sila. Pero saan ko kayo nang kami nakahap na to. Hindi ko tulog ba doon? Wow!